Yeay, naiunod. Ay, dekan. Kan? Wow, dari isa pa. Yeay. Wah. Wow, lami ya. Uy, nagulod guys, Tara. Majong adlaw na tanan guys, manglakaw day meron ka mangita mi karlan. Ngibog ko sa papagabril. Ha, ni baning ngibog naman ning among papagabril. Ha? Oh, lami ka azo pwede ra gani goy ginamos. May kapadas guys ito. Nagke. Dami ingtang ingana ag bunga kana seket-seket ba? Lain magbunga dito sa tuwa kay buang man kaazo. Palit mi og karlan di ay dari sa hangudaan. Tay mang hubag ng labay. Tay mga hubag ng labay guys to. Palit mi karlan dari sa hangudaan. Mazo laman og awatan mi dani. Budit sa mi upang kandas mga buhian. Kanding. Oo. Oh. So nag-ingat na to sa ganiha guys nga maglukat lagi ko na mi dadto. Tara siya guys nanghid na mi. So ari na mi dari isang karlanan dari ubos siya. Pagtanaw ra insang nay mananap sunod pa pa. Ha? Oo, dani mo lami atam na karlan kay bakilid di pundo ang tubig ba? Muadun gid dani karlanan guys, dani dapit. Kahinabi, kasi mo balang-balang kartong ubos lang. Ligid-ligid, swimming kasi ng agi. Anam maglugwad sa kabaw guys. Madaan naman na, kaya naman na maglugway guys, hinahinay. Nice no, hinahinay ra good sus. Kada gani natay buhaton, maghinay ra sid, relax and enjoy. Enjoy the moment. Kaya magpinas pasta na, delikado. Ha? Nakapuwak naman lagi ang lubi pa dir. Puwak na lubi guys Mado na isunod. Asa ta dapat dito manglukat. Dito maglukat guys sa likod las yuyo na. Mas ubos ba? Nas lambakilid. Baw lagi mado laman ng mga buhi ni. Na mga initsa siguro na daning liso ba? Wow. Mado man daning mga dagkaan ni siya. Yes no. Mga nilabag siguro ni nga liso. Ay, ginuko. May kahoy pa. May kahoy. Hinluan sa papagabril lagagyanan. Naman ng safety ba? Yes no. Money turmeric. Kani guys, turmeric na siya kanina. Kanina. Aloy-aloy ba? Guys, na daghang puso na rin Puso ng saging. Tapod. Puso ng banana. Agi mo pa. Puso ng bana. Uy, ano ko? Maghinay day. Pakso ta. Ha? Ang kaya dahil makanag-agi. Dapat natutan nag-agi likod las yoyo. Dahil manag-agi. Suot man pa rin. Uban pa rin gamay tao ko dari. Ay, tabang mga langit. O, na ba ni? Magigukod ta dahil ito luron. Simba ko, uy, hasa. Ha? Dahil nangitlog. Basilain na nagkaubra na. Uy, simba ko, ginuukog tabang mga langit. Uban pa rin gamay tao. Isus Maria Jose. Isus Maria Jose pa, tabangan. Isus, guys, nakang karlanang yoyo dia. Tanaw guys, kita mo. Mo na diyang karlanan dari. Natus ubos. Siyempre iro. Dari kang puso dani. Uy, lami dari mamuso guys ya. Dari bago dia. Dari bago. Nih guys. Ay daan. Bago nih. Mo ni bago guys ini. Mo ni pormas bago. Naman dari narabay dagang udlot. Naman nilang ujun. Hinay takal macam ligit dari ubus nang ngegraba. Tuhan naman nila batagi paaging papagabril. Yesus Maria Jose pa. Dana guys, ya. Lukat sa papagabril. Majo man na unod, hala ba sigway unod. Pula. Hala may unod. May unod. Hindi ka mo kasi bago. Ate daw. Mutan na lang tayo. Mama. Kasi unod guys, may ulaman. Masig inibdan na ni Jay. May unod.
Tubungan mo na guys, agto dah ubos tubig na na. Tubig, ubos na. Kagarlanan dari uy. Mo na neron guys ang mga uban-ubanon. Mo na neron ang mga uban-ubanon. Tanawa tanawa basing gamatoy, uban-uban man. Uy, ginuko. Abang mga langit. Eso. Tanawa lagi. Tanawa na guys. Sa day. Sa mga ligit dari sa ubos. Labdi kamutihang yuyu dari. Uy, naghan na rin puso na rin. Mga ito puso na sunod. Mga kanan. Nirador tuk mo guys. Tuk mo. Gih. Usa. Wata sa mi. Mo na gihing yung isang kamutihan. Napakan di unod. Usa. Tapos papagabril dito guys. Naan na ba to? Tabi. Tapos papagabril. Wala ko bati papagabril. Meron ko dari. Hutok ako. May dahan-dahan. Nainod. Kabig-kapod. Wala. Sa klabi. Yehey. Nainod. Ay, dekan. Wow. Anak ra ka day. Ato kasunod day ka maligid sa kasapa. Dala lagi ka. Sa. Wow. Dari itsa pa. Yehey. Dua. Wow. Lami. Uy. Nagulod Turok man. Wala na, nanurok na ka. Daghan. Yes, no? Hara ka, be. Sila ka buok na. This is pa baga mo. Pananam na ako, true. Arong na po kaya harbison. Unod man ni. Siya. Kani guys, kaning nanurok na. Unod na siya. Nanurok na laman. Uy, ralami ka unod. Turok na hapit yay. Nahapit na din manurok. Ang ida ni apanglino ng yuyu. Hindi ni mapanglin, sayang ni. Nurok ni balik. Dara tabi. Asa ka? O pag hinay kayo maligid ka niya, ginoo ko tabangan. Kasi pisos. Ano na pa? Hinto naman pa dir. Ise. Uy. Tiga kazo punuan. Lamit ang nagdatag guna. Mangham ko gunang yuyo. Ano ka mangham ko guna? Ano ka? Pagkagunan? Nagwamayng badge guys to Tukad na to Paghinay ha! Oh! Bye-bye! Ano guys Era, kung papagabril Pikas na unod pa sana ba hindi naman ko kaagad pa Okay So guys Kasing napadari, manuli ko Luuin tawag Kumbati do. Sana do. Kaya mo yan. Magubit agang gupit na. Gwapo na. Nasip kulingling. Kuliping. Uy, hala. Lami guys. Gapod. Wow. Nice ka aja mga Ise, inaan man din na sila. Ayun nun. Guys, Tara. Wow. Nasija guys. Ise. Ano si Jaag unod kini ako kapod kapadzud na bati pa dir kay kaan matakar lang dinang ag kanan jud Katamnan. lagi pod bitaw lami dari guys gi tamnang yuyo kay bakilid mga area ba Bubun. Bakilid ag area dire sa gitamnan. Wala nga. Kapananan di sa darhi dakit. Sudah. Sa. Sebelah. Kita dengar rumah. Kita dengar nih. Pangkiha tada ni. Patag. Panghiha mo kami dani guys. Sa ako lisod. Ara. Susun ko kaligirin mo ko. Dala may kuha guys dia. Kunan pa. Kari dia. Sayang daghan na nang uan na. Nurut asa makapadung. Oh, lah. Namay lagu mo. Sinjag nay. Ha? Oh, namgo dari mga haw, ibid. Nagdapit guys na haw ug ibid. Ayaw haw. Kapa naman ang diha. Oh, ano ba kami unod?
Sabi mag-unod. Una di ay. Wow, yan ang siya guys na. Sa naman pagkabuok, kuy bugtong. Padung na sa manirek. Di makaibot kay gahi man. Delikado. Bakit? Wow, lami guys oh. Mura lang namilit na zuta. Basta dyan magkugi na agad. Ay, kinugihan. Okay. Yan na guys, sa Carlan. Apa dyan? Kuhuma na. Hindi ay. May unod, wa. Kuha na ibot. Gahi. Di baraghan. Laghan na. Sakto na. Oh. Guys, sumanamig panglukat. Ipapagabra na to sa agi na to kay jang hapitan na gijang lubi. Nadara ko agi kay si Ilia. Nagmatagbeng maligid na dari sapa. Ginaw ko. Tagbengan pa kaadyo. Hinay ra. Kaya nami ko ha. Diya. Thank you kaadyo. Punta. Saan ni? Mangkuka. Ay. Kapit ko na to ilayoyo. Esyos, ginong tabang. Ano naman eh. Ay. Aray. Ay. Tamang kabakilid. Kabakilid ka adyo. Parang kabakilid. Try ka akong ibot. Di sila makaya guys. Di ko kakuan ha. Gahi. Delikado mo. Munlot na rin. Kaya naman baghata. Makadyo kakuan. Gahi. Gahi siya. Tukad na ko. Winalagi na rin mayulit. Gari-gari. Isus, Isus Maria. Isus, ginoo ko. Ay. Mga sa ginoo. Katukad na gari ko guys. Ha? Antay tanongin sa mga mananap. Ay, salamat. Di, anak ko si Babaw. Tayo. Ano? Ako wala ko. Ganat ba ni? Hindi ka nakadiha. Sabi ko, tagbeng ka na to. Dea? Bet mo. Sagdilaman. Di man ko kadaog. Bet, ubos. Natubos? Mo lagi. To pa daw may ibus. Maado naman ha. Oh, darag bayad. Dali na. Di, adyo. Dali na. Uy, uga. Ang bayaran guys kay Luoy. Yo! Di lagi, adyo na. Dali na. Pampalit gasolina. Di lagi, adyo. Garaan si Yuyo. Iyaw. Di lagi. Alaga dyan. Haga ba sa mananam? Yes no. Haga mananam mo karlan. Pakuha dargi mo. Pakuha mo. Ya, maglukat ako ka na ako. Di na. Dali na. Di ka dyan mo dawat guys. Saan man nato. Yung ating hatag na ni. Salamat yo. Thank you. Wala guys. Samang kuha. So nami guys. Ngulit nami. Dah nami og Carlan. Salamat kazo. Salamat kazo sa ngaduan. Tagaan mi Carlan guys. Ay baksan guys na. Kuyaw. Mo na say palijang nga tag-as. Hadlaken magpurma, mura maghas. What's that, pader? Ay. Agtambis ni pader, niligan na ang tawag punuan diya. Ulian na lagi siya. Ulian na ang tawag tambis guys diya. Pero minsan nagabuk agi dahang punuan. Pagpatulog na lang eh. Yung pagpatulog. Ano lagi? Ang ganit na ako. Wala man siya tambis. Hala, kumbati. Dapat sir, nampay tambis na. Pati mga bata na. Ha? Tambis na. Kami na ina, kana na. Ang tambis dyan. Tambis do, kabuok tambis. Hala. Mga diha. Sige, sana na. Okay. Na guys, tinamis bye. Bumabawi ang aming talong. Tanaw guys oh. Naghanap ka ng bunga. Naghanap ka ng bunga. Ubus. Pinaghan niya buwak. Salamat ka sa Carlan guys. Ang gazuan, itagaan mo niya. Naghanap to Carlan. Ubus, bangalaman inig pangibot kay gahi. Magpunuan mo ng bangas sa inig. Bunlot. Makabughat inig bunlot. Sige sa na mahinugan diha ron.
Agpurmang Oreo, mura nagbata nansa na ni. Siguro na. Oyo. Pabira. Mo naman ikaw bata be. Purmang Oreo oy. Are man naman sa ibutang dari guys, gabi eh. Okay. Kaya kayo. Oyo, ganahan man sa pagkagas-kagas pag bata, no? Pagkagas-kagas man di ay. Ang bata, buyag. Gusto na. Para ba sa cutas gamatoy pa pa, no? Ang cute ka, Azu. Pinangga ra ba dyan yung Marilyn? Oyo. Pinangga. Ako na suryo, uy. Ha? Ma'am, katong gamayan. Gamadyan naman siyang pagkairo. Gamadyan pa, no? Imagine. Diba, dako na, pero ang isang klase sa pagkakuan. Katong sa Bisaya. unang